Praise God. Hallelujah. Dalaygon ang Dios nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato og kinabuhi. Nagsupply sa tong adlaw-adlaw nga gikinahanglan ug labaw sa tanan naghatag natong kusog, naghatag nato og libre nga hangin. Karon nga kapunon igsuon, tugutin usab ako ninyo nga magpaambit sa makadiyot sa pulong sa Ginoo ug ang pulong sa Ginoo atong mabasa dinha sa Roma kapitulo 14 bersikulo 12. Matud pas pulong sa Ginoo, busa ang tagsa-tagsa kanato maghatag og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Ikaw ug ako igsuon, ayaw kalimti ang pulong sa Ginoo gipaklaro dinhi igsuon nga ang tagsa-tagsa kanato sa adlaw sa paghukom igsuon maghatag tag husay at tubangan sa Dios igsuon. Di na to kalimtan nga samtang buhi pa ta karon igsuon maghimo tag maayo kabubuton sa Dios, moalagad ta, magtinarong ta sa tong pag-alagad, magtinarong ta sa atong relasyon ngadto sa Dios igsuon. Biyaan nato mga klase-klase nato nga mga sala igsuon. Nganuman dili gusto ang Dios sa mga tao nga nagpaulipon sa sala igsuon. Kay matud pa diha sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 14. Hukman sa Dios ang tanan tang buhat. Bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo man kini o dautan. Di na to kalimtan igsuon nga kun unsay atong gitanom dinhi sa kalibutan, mauusab kana ang atong anihon sa adlaw sa katapusan igsuon. Kung nagtanom tag maayo, makaani ta og maayo igsuon. Kung nagtanom tag dautan igsuon, makaani tag dautan. Hukman ta sumala sa tong tagsa-tagsa ka mga binuhatan. Bisan ang atong gibuhat sa tago igsuon, pagpanglimbong, pagpangmakak, pagpangawat, pagpangilad, pagkamapahitason, pagkagarbuso sa atong mga bisyo igsuon. Usa na igsuon nga diha basihan igsuon nga ang tao kun dili siya mobiya mohinulsol sa iyang sala igsuon, didto siya gitagan-an sa Ginoo og linaw nga kalayo nga mao ang impierno igsuon. Kung dinhi sa tong kalibutan karon nahasi ta o nalisang ta sa kainit sa panahon karon igsuon. Kay kung atong tan-aw ng mga sagbot igsuon nangalaya na. Pero sultihan ta ka igsuon nga sa adlaw sa paghukom kung ang tao ilabay ngadto sa impierno igsuon, mas grabe dubli-dublihon pa ang kainit nga nasinatian sa atong kalibutan karon igsuon. Pila ka pilo gani giingon niya dito asupre. Grabe nga kainit igsuon. Mao na nga sa atong kinabuhi igsuon kay kita hukman sumala sa atong tagsa-tagsa man kabinuhatan. Ingon ang Dios, hukman sa Dios ang tanan tang buhat. Bisan ang atong gibuhat sa tago maayo man kini og dautan. Kun sa atong kinabuhi nagtinarong ta sa pag-alagad sa Dios, naminaw ta sa mga alagad sa Dios nga nagwali sa iyang pulong og nagkinabuhi ta sa mga pulong o mensahe gikan sa Dios igsuon, kita makaangkon o ganti nga ang gisaad sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan, kundiin didto makakaunta sa bunga nga gihisgot dinha sa gipadayag igsuon. Mao na nga kung aduna tay kasilo, kasuko, kay ubos o kasina sa uban igsuon o mga bisyo o halimbawa magkabit-kabit ta natay asawa, magkabit ta og dili nato bana na kita nga bana mga bitag dili nato asawa igsuon, dako ka ng sala sa Ginoo igsuon. Bisan ang atong asawa atong gilinglahan, ang atong bana ato nang gilimbungan igsuon, apan atubangan sa Dios igsuon, sultihan ta ka walay malilong atubangan sa Dios. Makita na sa Dios og sa adlaw sa paghukom igsuon, kita mga tubang kita pagahukman sumala sa atong tagsa-tagsa kabinuhatan. Munang niingon siya diha sa Roma kapitulo 2 bersikulo 6, kay hukman sa Dios ang matag tao sumala sa iyang mga binuhatan. Igsuon higala bisan pag nibuhat kag maayo apan duna kay mga dautan nga mga binuhatan nga wala nimo gisurinder sa Dios igsuon, sa adlaw sa paghukom imo nang maani igsuon. Ato nang maani kay kita pagahukman sumala man sa atong mga tagsa-tagsa kabinuhatan igsuon. Mao na nga bisan pag unsaon nato og tago igsuon kay walay tinaguan nga dili madayag. Walay mga tinaguan nga dili mabutyag. Mao na nga bisan unsaon natong tabon, bisan unsaon natong tago, mubuto ka na igsuon. Kabantay tao kining aso atong kumkumon,
mugawas na siya igsuon, mangita na siya pamaagi nga makagawas. Mao na igsuon ingon diha sa Lucas kapitulo 12 versikulo 2. Bisan unsay gitabunan madayag, og ang tanang tinaguan mabutyag. Mao nang igsuon sa kinabuhi nato dinis kalibutan. Kung naghimo tag sala atubangan sa Dios, nakita na sa Dios igsuon. Og sa adlaw sa paghukom, ang tanan nga atong gibuhat dinis kalibutan igsuon, ang tanan nga atong gintagu-taguan, makita na sa Dios igsuon. Bisan sa pagpanglimbong, pwede nimo limbungan ang imong asawa, pwede nimo limbungan imong asawa, apan ingnon ta ka igsuon. Nga sa atubangan sa Dios walay malilong igsuon. Kana lang siguro igsuon, God bless kanatong tanan. Sa kanunay ang Dios padayon nga magpanalangin kanatong tanan, padayon siya nga magligon, padayon siya nga magpanalangin sa atong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi igsuon. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan igsuon. Og dinhi lang taman, God bless kanatong tanan. Hallelujah.